Ayo, mingot to. Mingot to, ma'am. Nga, ma'am. Dahil malay ni ma'am, dili na maghanay. What? Ah, siya man. Ayo. Kasi ma'am. Ikaw si ma'am. Destilina ma'am. Maghanoy? Nope. Ay, ikaw ma'am? Pwede ma'am namin pangutahan na ma'am ba? Naka-video ko yan dari? Gana gihapon na yung video kay? Bago pang ligayo na eh. Gana-gana po, di po ko ni madaot. Ah, pero... Sige, mandali ko madaot. Pero daot, gid siya. Ali ma'am. Kuhan lang good ma'am. Ganang... Kaya, nangutahan ako ba kay... Namo ko yung platinum na rin nga i-deliver. Oh no! Order. Para sa imuha din yung video kay siguro. Nagubay yung video kay han? Nope. Palitan mo na ko ng labi na. Oo, rin yung gipalitan pero... Bago lagi, wapago pa rin yung nagtukar mo ka pag labi na. Pero ninggana na naroon. Kaya siguro gawa naman ang daot. Daot. Okay, naman kayo gi-order daw sa Pagadian ma'am. Oh no! Platinum daw imong gi-order nga brand. Sa Family Appliance, sa Mega Isano. Ingat daw kagahapon. Kay... Isa din na aron ma'am. Nope. Laman mo yung You serious? Ayun din. Kung anong good ka nang naam. Sa tawag ano eh. Ingat daw kagahapon sa opisina dito sa Family Appliance. Kay... Ningkuha lagi daw ka og kuan na ang platinum nga brand nga para sa video okay. Wow naman. Then gi-deliver na mo na dari karon ang ano ay ang player. Palit anak yung padala may kwarto ng anak. Palit, labi, yung kitaon na wala naman. Pero ninggana na. Sa maning kalakihan ko man daw ning adto ani gahapon. Buyak. Lagi ma'am. Klara ba ni bayro nun ma'am? 8,800. Hindi mo na, nawa ko order. Yung sa mga bayad anak, ano na ako magpalit na ako anak, kwarta ba sa anak ko padala. Yaman na mo yung anak ko. So 8,800 ma'am kay karon man gud daw ang date of delivery dayon. Di-deliver lang naman karon. Pagadian. Hindi totoo yan. Gahapon daw ma'am, ingat daw ka. Buyak, narapin na pala yun. Ano mangita pa man kung atong pagadian, nagkapalit na magkukulabi. Ginusto mo yan eh. Hala. Muna na pangutanan ninyo, nga ang pangulo yung panguanong ngalan diha nga. Sorry nga. Lagi ma'am, ang manggong kabalakan ani kay posible pod nga wala kay sa opisina mo gud ma'am dili man pud gyud may mo hatod og order nga wala ka order. Wala mo ko nagpalit. Hala. Pila palit nimo diri sa Malabi mo? Ano na? 8,300. Yan mahal gini amo og 500 kay 8,800 man imo ah. Nadubli dagoy ni. Oh no. Sana amot lang. Sige forward dito ang order ba pero nakuha na nimo ang item gahapon. Nope. Or kanus ani man nakuha? Dugay na ba niya itong kutsara? Alam mo, pasabaan yun niya ni Ma'am ba? Taon dito. Nataod na ang kuan. Ninggana na naron. Nope. Huwag ko ito pagkadian. Oy, sorry na yung Alam mo, makasabaan mi sa opisina mo. Bahala ka sa buhay mo. Makasabaan mi sa opisina. Wala namin yung kasapan mo. Wala namin yung kasapan mo. Wala namin yung kasapan mo. Wala ito pagkadian. Nag-order pa na. Kasi magbabayan ninyo. Ganaan na naman. Pwede kuan lang ma'am, kasi mohangyo lang mi ma'am. Downan lang nimo 2.5. Wala na. Wala mo ito. Dubli siguro ni order ani ba? Ikaw mo gud ni adto sa office. Gana ko din yun. Oy, wala ko pala akong pagkadian. Awari ka kan. Pagkadian nga na naman na. Mana na pira. Mana na pira. Ay, wag man ninyo. Oy, Ani na lang ma'am, okay ra nimo, balag dili mo down. I-picturean lang kanamo. Bapatod ngini ani mi diri nga. Ikaw wala jud ka order. Inon ko yung mangutang ninyo. Picture naman ma'am, dili ma'am, ani naman ma'am. Dili. Oh.
Port. Sige, mas na. A few moments later. Ma'am, maungi lang ni Ma'am Be, para lang na may documents, ma'am ba? Bahalag dili ka mo bayad, ma'am. Ang pangamuha lang guna ni ma'am is magpamatuod lang ba nga na ay naabot mi diri, dayon wala ka nag-order. Bola lang yan. Okay ra? Nope. Ali ma'am, ali ma'am. Okay ra nimo ma'am, picture lang ta. Ali ma'am. Picturean lang ka na ma'am ha. Okay ra man ka nimo. Nope. For documentation lang. Sige po, ali ma'am. Ali ma'am, ali ma'am. Bahala, picture na lang yun ma'am. Ali ma'am. Ali ma'am, ali ma'am. Yeah, sige ma'am. Ikaw, apri ma'am. Po ma'am, it's a prank po. Dari ko, pasensya na po mama. Joke lang po yan. Nasakogit si ma'am na mo. Joke lang po ma'am. Pasensya kayo mama, gisugo na dyan ni ma'am. Dabuangan dyan ka. Joke lang po mama, pasensya na. So, it's a prank ma'am, dili di ay pa-deliver o joke, no? Ga-order naman day ka. Nakapalit na day kay bago. Okay, so happy na ka ma'am, tanawa po. Yan, naka surprise di ay birthday din ni mo ron ma'am. Sige, dito ka lapit ma'am, dito. Alright mga ma'am, so mayong udto, no? So ma'am, mayong udto, it's a prank di ay. So ma'am, wala na po na-appeal o ilan, no? So anyway, magpila-ilan sa mi, basta natingala mo, kinsa mi ma'am, no? Grabe yung ilan, pagit ka na ako. Joke lang po yan lahat. So anyway, we are from Everything Surprises. Lalang dahil sa ka-special person na gusto kayo greet today of happy birthday! Palakpakan naman natin siya.
Okay, ma'am, sa gano'n nilang kaniya ka-special, gano'n nilang muniya ka-love. Kabisan wala doon sila diri is gusto lang nila ipabati sa inyo haugol sa muniya ka-palangga. Alright? Excited na ko, ma'am, kisa kay kahatag ani. Na-surprise sa mga karon. Kisa ka? Naka-idea, ma'am? Ganit na guys. Napakaiba na, ma'am? Wala na? Wala ba signan na ni Mamuyabay na rilain ba? Wala kayo ng Mamuyabay? Sure ba? Basig na ay nag-ibid-ibid na rin silingan. Oh, simple lang. Alright, so syempre ma'am, birthday ni mo today. Bisan na wala sila dari ma'am is gusto lang nila ipabati sa inyo hang naka-celebrate sila sa inyo hang adlaw nga nataman. Alright, so dili na nato dugay-dugay, di na nato lang ilang ngayon. Syempre birthday ninyo today na sila mga special gift na gusto ipabot sa inyo ha. Palihog kag dawat na sila from RRJ. Happy birthday! Sama na. Okay, so abri po ninyo. Ayan. Sige na. Okay na. Kailan mo kaselos ha. Birthday Manila ron. Wow, sana all. Abri mo ni mama. Suotan ninyo para para uniform. Wow, palakpakan naman natin. Okay, palagog. Suot ma'am, sir, ma'am. Mga ma'am. Okay. Sige, suotan sa suotan. Alright. Patalikod. O, diba? Neat kayo kay wife. Palakpakan naman natin. Wow, beautiful. Ganaan ka, ma'am? Alright, ganaan ka, ma'am? Okay ra? Okay, syempre birthday ninyo today, di nila kayo ng mga special gift. Sila gipadala sa inyo, ma'am, na pampahaba daw ng buhay. From Jollibee po, Spaghetti, happy birthday! Tara ka, ma'am. Wow, sana all. Okay, so syempre birthday ninyo today, di nila mawala. Nasa sila gipadala sa inyo, ma'am. 3 pieces, with John Manok, happy birthday! Sabi, oy, kasi babasa nga. Okay, so syempre natin mga pagkaon, di sa pawalan. Ako sa lagi padala sa inyo, ma'am, nga. Kaprig sa mo, ma'am, pampahirit. Happy birthday! Alright. Hinay, matang audience, oy. Hinay. Tulo na siya kabuok, ma'am. Ayan, nakapagaling. Alright. Kapira ka, ma'am. Kapira mo, nalipay na mo. Sure mo ba? Kaya guli mo, wala mo nalipay. Mo na ibalik. Joke! Joke lang. So, syempre, birthday niyo today. Naabot tayo sila ipatarap mo niya. Happy 72nd birthday, Mama, and happy birthday, Juvie. Palakpakan naman natin ulit. Sana all. Birthday day nila. Okay, so syempre, birthday every occasion, di kini mawala. Especially birthday niyo today. Nasa sila yung padala sa inyo ang red ribbon cake. Happy birthday! Yan! Sana all. Dali na lang. Pwede mo mag-ipan. Happy birthday mga ma'am. So syempre, dili lang kayo kanina ginanong surprise. Birthday niya today, para may bawa na ito sa kahatag kanina surprise. Nasa sila ipadala sa inyo mga special letter, right? Sa ko lang pasahon. Excited na ka ma'am? Kasi tawagan ninyo ma'am. Sa mga Mamuyabay. Kisa ba? Kasi ngalan? Sure ba? Kasi bulang kabala imong mga anak ani ha? Bulang ka kabala ni? Napatay giniron. Balaan giniron. Alright? Okay, syempre birthday niyo today dara. Nasa special letter. Ako lang pasahon na ma'am. Happy birthday ma. Wish na ako sa imong birthday na unta hatagan pa kag piskay nga panglawas ug taas pang kinabuhi. Ma, salamat kayo sa tanan nimong sakripisyo sa among magsuon ug sa imong pagpadako namo. Daghan kayong salamat. Ug unta malipayon ka karon sa akong pa-birthday surprise nimo. Ug salamat sa everything surprises. Kay tungod nila naparamdam jud nako ang akong pagkangga nimo pinagi nila.
Happy 72nd birthday, Mama. I love you so much. At Juvie, happy 43rd birthday, Sab. God bless you all. Ninyong tanandira, nagmamahal. Ang imuhang anak mo, mong sister, ma'am, na si Ma'am Lucy, nga nakakaroon sa Hong Kong. Palakpakan naman natin! Alright, so nagpaladayo na yung surprise, ma'am, is imuha na yung anak na si Ma'am Lucy. Na nakakaroon sa Hong Kong, tama po ba, ma'am? Okay, ma'am, so yung nani lang day mo nila ka-special nung bisan to dola sa diri is gipa-feel nila ang special kayo sa ilaha. Nag-celebrate gid sila gihapon uban ninyo sa pinaagi nga ingon na ani, alright? So dili okay ka ng letter, ma'am, na pag-iisa ka letter para sa inyo, alright? Pagkatapos. Mama and Ate Juvie, happy birthday. Wish na mo sa inyong birthday, hinaw tatagan ka, daghan pang katuigan, ug mayong panglawas. Salamat kayo, ma, sa imong pagpadako. Nabisan daghan kayo, mi, poryabuyag. Ayaw og kabalaka, di ka na mo pasagdan. Anaa rami kanunay magpangga nimo, ug salamat kayo sa Ginoo kay bisan naa mi diri sa layo nimo, permi ta magkaistoryahanay ug magkumustahay. Happy birthday, Mama and Ate Juvie. I love you always and forever. Ug happy birthday subs kay Juvie. Wish na mo natagan kag daghang katuigan ug mayong panglawas. From Janet. Palakpakan naman natin. Alright, so ang nagpadala din ng surprise is si Ma'am Lucy nga nasa Hong Kong ug si Ma'am Janet nasa Manila. Tama ba? Okay, na ma'am na. So ma'am, special lang gid kayo mo sa ilahang duha, no? Kamong duha ni ma'am. Gabisan tuod, wala sila diri. At least sa inani nga pumagi. Ilag yung gipaabot ang ilahang paghigugma diha kaninyo. Okay? So ma'am, happy ra ba ka, ma'am? Happy ra ka? Okay ra ka? Ikaw, ma'am, di pa ra ka? Okay, so this time, okay ra ba nga mga ko ninyo unsa inyong ikasulti sa ilahang gihatag nga pa-surprise today? Sa ilang letter nga gisulat para sa inyo. Start na sa mga ma'am. Sila mismo. Salamat sa mga anak na nagmahal pa na ako. Palakpakan naman natin. It's okay, ma'am. Nasa guluhan na siya sa kalipay. Relax lang, ma'am. May water. Ilig lang po. Okay. Thank you. Sige, ma'am. Daghang kayong salamat, ma'am. Aside ko nga sa bisan sa gamay nga mensahe sa pagpasalamat is kinasing-kasing gid nimo nga gibati pod ang pagigugma sa imong mga anak nga bisan layo sila. Alright? So later, ma'am, istorya ta. Kasahit ko, ma'am, kalimon luha-luha gid siya sa kalipay, no? Siyempre wala gid gidahom si ma'am karon. Nga naday maabot ngayon ani wala ka gidahom ron, ma'am. No, niya ilaron pa jud kanina, ma'am, no. Sige lang, ma'am. It's okay po. Okay na ka, ma'am? Istorya pa ka? Sige. Or later, si Ma'am Juvie sa. Ma'am, unsa man imo ang ikasulti sa ilang surprise nga gihatag sa inyo today o response sa ilang letter? Sa ila mismo, ma'am. Sinet, daghan kay salamat sa imong gihatag sa amuang birthday na paunta na tagaan mo sa kapiskay sa panglawas sa anak ako karon sa layo. O daghan kayong salamat. Palakpakan naman natin. Alright, so syempre birthday sab sa imong mama. Unsa imong birthday wish para sa imong mother? Nangutang kay mo gining bayaran. Lakot dyan mo si ma'am. Oras, ma'am. Ma'am. I love you po kay ma'am. Sige na, ma'am. Wow. Palakpakan naman natin. So kalami kayo sa dungon nga mag-I love you ta sa itong ginikanan samtang naapanong, samtang makadungog pa, samtang masultihan pa nato ug unsa nato sila kahinigugma. So kani nga paagi, no, lami kay ni siya tagamtamon ba nga ang mga anak is maghatag jud effort bitaw nga para may padama nila silang parents ug unsa nila kapalangga. So daghang kayong salamat, ma'am. So karon kinsa man ikaw, ma'am, okay ra ba makastorya pa kasi kay ikaw sa imong mga anak, ma'am, relax lang, mag-celebrate lang ta nga magmalipayon. Nasayod ko nga kana luha man na sa kalipay, alright? Salamat kanina mga bisita upan sa mga anak nagpadalaan nila nakauno na pagginikanan. May salamat nila kay nagmahalin ako sila.
Sila mismo ma'am, naminaw sila ron ma'am. Naglantaw sila ni. Ha? Naglantaw sila ma'am. Sige po. Bisag to sa gawas, kaampo man po ko nila, nga taga kapiskay, kay kalagyo kay mi. Mga kundihan nyo kanon na sa Ginoo. Nga magkita rin manguli sila, taga kapiskay tanan min mga anak, mga apo. Dagan salamat. Yeah, palakpakan naman natin. Alright, sila ka kayong salamat, ma'am. Grabe, no? Makita gina to ang kamingaw pag ni ma'am sa iyahang mga anak. So, naghantong gid siya sa pag-uli. Puhon, na ma'am, na, nasan ko ma'am nga, daghan pang katuigan man sa ang i-celebrate ninyo, no? Kapag malipayon mo tibok pamilya, nasan ko, malay natin, no? Sunod higayon is nasa bang imong mga anak. Sila na mismo ang i-surprise nasa sulod sa van, ma'am, no? Okay, so now, napakay mga anak na rin. Kinsa, singalan, ikaw ma'am? Okay ma'am, alin ma'am? Birthday sa imong sister nga si Ma'am Juvie ug sa imong mother nga nag-celebrate sa iyong ika-72 katuig. Sa palit dito ma'am. Kami utaw. Apo, pestoryaho na to naron. Okay ma'am, so unsa man imong birthday wish para sa birthday nilang duha? And then unsa pud ang imong ikasulti sa imong sister nga may naghatag ani nga surprise, no? Birthday wish muna para sa kanilang dalawa and then response sa samang sender. Ma'am Janet. Pagkatanan to. Ma, happy birthday. Salamat kayo sa inyong pagpadako na mo, ma. Sabi na rin Lubi, naghanting salamat. Matagaan pa mo taas pang sinabi yung kapiskay. Huwag labi na gini mo neto. Amo diyong gituman ang imong ingon. Bisan tuwag gabi kayo, bisan kaladkos ka. Lumita lagi. Namanyanita minit. Los, tagan kayo salamat nga unta. Naamo sa layo, taga-amo kapisay lawas, taga-amo taas pang kinabuhi, ug labi na namo. Daghan kayo salamat. Happy birthday, ma. Hindi. Ayan, palakpakan naman natin. Kiss mo rin si Ate Juvie. Wow. Alright, dagang kayong salamat ma'am sa imong ninot nga birthday wish. Kana pa? Happy birthday niyo. Ay, may buntag ka. Happy birthday. Ayan. Mahingot ko sa tanan na naamo diri. Alin mo, dari ay mo. Bisan gamay ta pero ipay. Tapos happy birthday ma, Job. Na bisan pobre bista biskay. Happy birthday. Tara, labaw na sa panagpadala. Ano kay balong, nagpadala karon. Na surprise kayo. Daghang salamat nila. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Alright, sila na kayo salamat sa inyong mga birthday wishes. Ayaw mo, panghawa, dali, buhanin mo. Sige na, kaya kinsa lang itong gusto masulti. Pasultiho lang na to. Pero katong dilit po, dahil di lang ko lang itong pagsun. Dali lang mo, sige na, para happy itong celebration. Sige na po, kinsa pa man. Apo, sige pa. Guniti sana sir, paguniti. Okay, dito sir. Dito sir. Napari si Lola. Okay, sa birthday sa imong lola, no? Marag kanimo yung mga kasabot na mo. Kabalo na ni sila. Surprise ka ron. Okay, so sa man imong birthday wish para sa imong lola and then sa imong tita Pat. Unas na, daghang salamat, no? Sa akong iyaan nga nasa lagyo nga mapoy kasabot sa mga ani. Daghang salamat. Ang wish akong lola is dugangan pa ang tao, dugang pang katuigan o daghang kong salamat sa iyang sakripisyo sa paghatag niya agmayo o pagdala sa iyang mga anak o sa akong ante. Daghan ko kayong salamat o punta nagaan ko siya taas pang kinabuhi o mura to o nagpasalamat po ko sa ako ang iyaan nga to sa lagyo o sa pamilya. Salamat. Palakpakan naman. Kiss mo naman si Lolo. Lolo si tita. Wow, napaka-sweet na bata. So thank you so much sir sa imong birthday wishes para tong celebrant nga para kay ma'am. Sa imong lola og sa kay Ma'am Juvie, no? So karon apa ba ilain mo hatag dira mga igsuon ni ma'am? Nakaigsuon diri ma'am? Wala. Apo, kasi pa may mga apo nga na diri. Ha, mga wala na?
Kisa man ma'am, kay ato ang usay ngalan ma'am, usay ngalan. Usay ngalan. Alright, so dagang unang-una sa lahat, daghang kayong salamat sa inyong tanan, especially sa mga naghatag og birthday wishes para daw celebrants. So this time, dili lang kay kanina ganatong surprise mo. Happy na ka ma'am? O diba? Bisan naghilak ta is, malipayon gyapon, no? Kaya ka na, luwap na siya sa kalipay, no? Kaya nag-enjoy din ta sa celebration karon. So this time, dili lang kay kanina ganatong surprise. Isip, bilangga kayo sa mga anak ma'am, nalo kay favorite song. Gusto nila nga ipakanta daw ni para sa imo ha, okay? So paminaw na natong song, then aside from that, since daghan mga visitors diri, ato pong isayong sweet si ma'am, no? Kaya para mahimo pong memorable ang iyang birthday, alright? So tindog lang ma'am, kaya kantahan ka, then mundo ha, sweet mundo ha, and then puli-puli, kinsang tanan ka na diri mga bisita, okay? Sige po. Mga anak, isa pa, sige na, tagsa mo, then puli mo ha, dali. Sige na po. Okay? So, baile lang, baile lang. And I love you so. The people ask me how I live now. Tell them I guess they understand. I know that life has been. Life begun again. The day you took my hand. And yes, I know how long life can be. The shadows follow me. And the light won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me, and you love me too. Without it for me, you set my spirit free. I'm happy that's true. The book of life is free, and once a page is read, all that life is dead. That is my belief. And yes, I know how long life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me. Alright, palakpakan naman natin. Sweet naman ang kanina. Ano, salamat kayo partners sa mga minute ka song. Mawul pa ito na human. Lingkod lang tagbalik. Alright, so happy birthday ulit. Sa inyo ang duha, okay? Happy birthday once again. Happy lang mo, ma'am.
Sure ba? Okay, so happy birthday sa inyo hanggang ulit, no? So this time, di nilang kay kanina ganun ng surprise. Sama ba to mga tag-birthday wishes? Pahabol. Sige na po. Isa pa man. Ay, magkaulaw. Birthday wish naman. Kanang gidiktahan sila mga kasing-kasing ang masulti sa mga celebrant. Okay? Wala na, George? Latham yan, nani? Wala na, George? Okay, wala na daw. Sige, so dagang kayo salamat sa inyong tanan. Especially sa pag-participate nga para mahimo na imposible dari karon nga nag-celebrate nga malipayan tanan. This time, may cake sa itong abrihan ng cake. Then, kantahan natin silang happy birthday, alright? Sige, ang uban, tabaran na to si Mon. Sige na. Sige na, mag-pinatay cake. Alin mo dari? Unsa mo nito mga audience ay nakawala man? Sige na po. Ang nakabutang sa tuwang cake, happy birthday Mama and Juvie Love Janet. Palakpakan naman natin ulit. Hey! Alright, so kantahan na itong happy birthday. Ready? Pakpak! Hey! Sige. Ready? Kusog yun ha, kusog. Ready? Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Sayaw! Happy birthday to you. Go, Mom! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday, Ma'am. Sige, later na po nakatana to balik na niya. Alright, Ma'am, sir. Ay, mga Ma'am, sorry. Unsa man inyong ang birthday wish para sa iyong adlaw nga natawag karon. Ikaw una, Ma'am, ha. Birthday wish na mo. Then ikaw na po, Ma'am. Sendungan mo glow, alright? Okay. Birthday wish na mo, Ma'am. Nagkasalamat sa tanan no, mati ko ng udto, may udto, nagkasalamat kami tanan, niya po din padala mo, kuratan salaman ta kina, lain mag-istorya, niya, wala tanang utang. Nagkasalamat sa imo hangpag kasuyaw ka na ko, uban mga ayan, salain tabi. Yawan na ito mo. Sorry po. Okay. Salamat kayo, Ma'am. Palakpakan naman natin. Ikaw po, Ma'am. Tugtungan pentaw taas kinabuhi ang among kinabuhi sa among birthday sa akong mama. Ganun. Okay, so blow the candle. Dungan mo duha. Sige. Ma'am, blow mo, Ma'am. Tayo pa rin niya. 1, 2, 3 tayo. Yay! Happy birthday! Ready? One more time! Hey! So, dapat! Pakpak! Hinay man na rin napit. Usog yun! Ready? Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Happy birthday! Ito mga dancer sa kilid. Dala. Happy birthday to you! Dancer, go, Ma'am! Happy birthday to you! Go, get, Ma'am! Ay, kalupin niya! Hindi na, hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, palakpakan naman natin! Yay! Grabe, o dinundang ang song, dinimundang sa'yo. Thank you kayo, ha? Salamat kayo, thank you guys. Alright, so dili lang kay kanila na sa surprise, susulito na nato. This time, dili lang kay kanina, makahataw ikot sayaw ron kay namin pa dance challenge, alright? So nara ba may premiere ni Kahuman? Okay. So tanan dapat mag-participate para daghang makadawat og premyo, alright? Sige ma'am, so dalita. Tindog na lang, ibutang sa ng cake sa likod ma'am. Dahil tindog mo, apil magsayaw ha. Ano to ng dancer? Ano to si ma'am? Hala, mga bata pa tayo kinahanglan ako ani. Sige na, mga bata. Play the music please. Kusog. Ready? Sige. Dali mo na tama ka. Dali mo lang ka. Yo! Go na! Ay, kalapit lang! Ready! Hey! Go na! Matawin!
Ready up! Go! Ready! Hila-hila! Ready mo! Ay, matulogin pa! Ready, final performance! Hey! Grabe ang saya sila! Grabe! Alright! Pakpakan! Masayo pa ka or... dili na! Okay na! Gihangak na itong dancer! Naman kayo salamat ako, grabe! Dancer, may isa mag-trending din si ma'am ba? Okay, abangan na lang natin si ma'am no, mag-trending siya. Alright, so thank you so much everyone! Especially sa mag-participate. Malik maglingkod ma'am! Okay, gihangak ko ni ma'am eh, grabe. Gihangak ko kapil, para mag ako may nag-perform, ha? Happy birthday once again! Grabe ka, Vivo, imang celebration ma'am, mga ma'am no. Happy na mo? Sure ba? Okay, so syempre happy sila na sila prize. Duha. Ikaw na yung bahala mo sa dancer, mama. Okay, na-prize si Ma'am Juby 500 pesos. Happy birthday! Oh, sana all. Musayo lang budget na na-prize siya. Okay, so syempre birthday ni Ma'am today, naabot siya yung prize na 1,000 pesos, Ma'am. Happy birthday! Wow, sana all. Para asa na, Ma'am? Ha? Hindi, may para asa na yun. Usaw ni mo na. Taguan! Di ka manghatag sa itong dancer? Sige naman, balag dos. 2-5 baka. No, joke lang po. So, happy birthday para gina sa inyo ha, ma'am. So, no, premium na kayo nag-participate mo sa inyong hangkod sa ulog karon sa adlaw nga natawan. Okay, so once again, thank you so much sa mga pangit. Si Ma'am Lucy at si Ma'am Janet, no? Dili lang kayo sa kanima, mabuta na sa amin ninyo before ta mag-end sa itong program, right? Unsa man inyong gibati sa surprise nga gihatag sa inyong anak, ma'am, sa inyong mga anak. Isa pa man, sige, una ta kay ma'am. Unsa imong gibati, then final words na rin sa mga sender, okay? Salamat kaninyo po. Bata ko mga anak, nagpadalaan eh. Kaya po dire, mga inyo po salamat. Sila taga-kapisig ka naman. Sa imong gibati. Bati kalipay po, tugot po bukan. Ano man ma'am nag-all, ma'am? Wala, layo po kayo sila. Sila pa nagpadala. Wala itong nakita niya yung ipadala. Gimingaw no, pa ma'am no. Sige lang yun. Salamat. Ayan, balakpakan naman natin si ma'am. Sige ma'am, ikaw sa imong gibati. Sige na po. Sige na, naagi na gibati. Nalipay kong dako sa mong dancer. Gikan din gi-hire na mo gikan Japan. Japan pa rin. Salamat. Ito din yan. Alright. Grabe pabibog yung kini si ma'am no. Thank you so much, ma'am ha. Thank you sab sa inyo ha. So once again, happy birthday ninyong duha. So, unang-una sa lahat, we are so thankful and grateful kay Ma'am Lucy at saka kay Ma'am Janet. Ma'am Lucy ng Hong Kong at Ma'am Janet ng Manila for choosing and trusting everything surprises. Thank you kayo ma'am nga kami gid yung gipili nga para kani mahimo po ni posible diri sa imong mother at sa imong sister nga si Ma'am Juby. So, in behalf of everything surprises namin mga birthday wishes, declaration sa inyong birthday ma'am. Dalagan kayo ang Diyos, kaya nakabot pag ka ma'am sa imong ika-72 katuig, no? Palakpakan naman natin. Si Ma'am Pod nga, pila katuig ka ma'am? 43rd birthday. Palakpakan din natin si ma'am. Nadalagan siya kayo nga itong buwing nga Diyos nga gitagaan pagsaulog sa inyong adlaw nga natawan karon. Lungan dyan mag-birthday ma'am. No, grabe, wow. Sana all kayo. Di dyan malimtan ang birthday ni ma'am. O sa inyo ang duha. Kaya duha man dyan mo nagdungan. So nasayon ko nga dili lang kay kaning nga birthday celebration at inyong i-celebrate nga magmalipayon, no? Kung dili daghan pag yun nga katuigan ang ihatag sa Ginoo sa inyong tagsatagsa ka kinabuhi. Bisan pa man ang inyong mga anak ma'am nga wala diri. Nasayod ko nga ang Ginoo mag-protect sa inyong pamilya, maghahatag pa og daghan pang katuigan o blessings sa inyong makasugakot mo, makasustain sa inyong pangalaw-adlaw pod nga bulungaton. So mga ma'am na magkuyo lang ta nga magmalinawan, magmalipayon og
uban ang gugma sa iyang tibok pamilya. Simduman na to kanunay nga kanitong kinabuhi is gasa gini sa Dios nga gihatag sa tuwa. So enjoy na to ang life uban nga ang Ginoo na sa tuwang matag usa ka kinabuhi, no? Kay para bisan pa man sa mga circumstances sa side ko na walay solution pod nga dili walay problem nga dili tagad solution sa Ginoo sa tong kinabuhi. So once again po mga ma'am, happy 72nd birthday ma'am. And then kay Ma'am Juvie, happy 43rd birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin ulit. Ma'am, okay naman, bye-bye. Flying kiss ka sa camera. Bye-bye, ma'am. Ikaw ba, ma'am? Bye-bye. Flying kiss. Flying kiss. Oh! Alright, happy birthday. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, bye-bye mo mga mama. Sige, bye-bye. Ayan, nakita na po. Dapat ito mga nadari. Dali, dapat dari. Bye-bye po. Ay, dala pa. Bye-bye. Ay, dala pa. I-zoom sila. Bye-bye. Wait lang. Bye-bye. Wala nakita. Alright. Dili sa pikas. Dali pa. Bante. Oh, dala mga kids. Sige, bye-bye. Bye-bye. Okay, sa